Handumanan sa kaawit. Ano pa da siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga taga Tabaylaom, Tisa, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Tricia. Mularga ka sa laing nasod? Unya ako? Magpaabot ka na ko din eh. Samtang malabaw ko sa laing nasod. Hindi ko man sa kong kontrata. Magpakasal ka. Laing nasod ni mo eh. Mangalit man ka. Sige na good. Para rin ka pinismayan itong ugma. May nang magkasalta nga. Antan na ta. Di ba? Kano sa ka malarga? Ay, laing na di ni makalitan ka eh. Huwag kumaanit nga lagyo ni si Norber. Kano na gid ming nabuban. Unya karon wa na siya. Ako na lang usa. Norber, gimingaw na panimo. Makamatay nga kabingaw. Malakaw ko. Dili ko magpundo og bay. Mabuang ko kung magpundo og bay. Ay, kunya pa lang ron si Norbert. Nalanao na mi og sini. Maon. Ay, lingaw na kaayo mi. Ay, disuro gani ko aron malingaw. Muhilak naman sa kahapo ini eh. Kapuang bayag gid eh. Ay! Oops, sorry. Sorry, miss. Ay, saan ako magtanaw? Sorry, sad. Ako din si Joseph. Ikaw? Masa yung ngan? Tricia. Ako si Tricia. Friends na ta? Kago pa man gipag-treat na kong snacks, uy. Naksa, mood ko. Mao nga gitreat na nanti ka. Nakonsensya sa goy, kay muritan naon ako nimo. Problemado ka. Kaya nga naman. Blanco mo kang naglakaw. Unya, kahilakon ka. Apit mo to ang imong luha. Nga naman, nag-away mo sa imong uyab? Muradig ako. Aw, dili kay giaway lang. Gibuwagan jud ko. Sorry to hear that. Okay, Ray. Nakamaam na sa gusto akong kaugalingon. Hinahinay na akong nadawat nga gibuwagan ko sa akong uyab. Ikaw, giaway ka o gibuwagan ka? Wa, sa duha. Oh. Nagpalayo lang siya. Tuwa sila ay nasod kay ni trabaho. Niya maong nang magulanan ko. Oh, mao ba? Nakaako siya og palayo nimo? Kinsa hagon niya nga ni palayo nimo nga kagwapa ra nimo? Daghan pa kayong maibog nimo eh. Sige ha. Salamat sa snacks. Ato na ko. Mauna ako nimo. Kadit lang. Mahimo ko mga og number nimo, Trisha? Maayo kay na uli ka na. Habi ko maghain ka na. Pila ka oras tang nawaha din sa bae. Ay, nagmuling ra ko mauy. Pero nalingaw sad ko. Yaw sa man mukaon ka kay andaman ti kag pagkaon. Ay, ayaw na ma. Busog ko. Nala sige. Ipuson ko na lang tong pagkaon nga tuas lamisa. Kung mukaon ka na, ato lang inyang initon. Ako na ma. Ayaw na lang kabalakan ako. Sige. Upahuway una ko sa kong kwarto ha. Tigikapoy ko. Padayon lang ma. Isa man ini text. Hi, how's na you? Do hope you're okay na. Take care, Joseph. Oh, si Joseph na ini text na ako. Ay, pagkapuang bayagin ako eh. Yan ang nihatag man dahil ko sa akong number nga bago pa man kami ni Kaila. Ay, kabuang cute. Kabuang nga lang dun. Oh, nanawagid ay. Hello? Hi. Sorry. Sorry ha, nakasama ko nimo. Tingali, isamugan ka na ako. Nakalitan lang ko sa imong pag-text. Joseph, dili maayong magsige ka og text nako ha. Kay may uyab na baya ko. Dili maayo nga mo-entertain pa ko mga lalaki. Ganun dahi, Trish. Dauta na ba dahi kung makikigala lang ko nimo? Imra ba dahi nang idahon ako? Ha, Trisha? Nagpadago na mo kwarta ha? Ikaw na bahala nga babae na to. Mamalit ka para sa pagkugalingon. Ako man, mo i-save. Para sa itong joint account. Na-update na ko sa bangko. Naku, asan niya mag-ipadao eh? Pakandam sana para sa pagpagkasal. Tod, may nakita kong yuta. Ihagad ko sa amigo. Hatagan ti ka sa location ha? I-check ko na. Pag-ayon ka pa sa lugar. Eh, ang totoo ba dito?
At ano ipatok ko ang mamahimot ang panimay. Anong nisugot na sa ko nga makita to eh. Tungod kay board ka. O malingaw ka sa akong company. Bisan pa di ay kun alos na ano ni magtanan. Bisan kun agan pa kag kwarta. Kadang presensya gyud sa imong minahalang imong gipangita. Wa gyud ang bilis sa kwarta. Trish, ako no? Lalaki ba ko? Nakasabot ko sa punto si mong uyab para sa inyong maayong kaugmaon. Sa inyong future ang iyong gibuhat. Pero, nga naman good day unta ba? O dinhil na siya sa Pinas nang itag trabaho? Dili na kinahanglan nga magpalayo. Di pa mo magkalagyo, di ba? Ay, gusto kong malingaw. Gusto kong malingaw. Wala kong mabuang sa kami ngayon, Norbert. Mapuang yung ko. Okay. Ano yan? Inom na. Ambi. Layong palabi, ha? Tingalig makubog ka. Ay, basag di kong mahubog. Basag di ko. Ayaw lang ka. Gi, inom lang mayo. Ikaw ayaw ha ka. Ubuar matod ko ni Mas Amo. Lagi, ako'y bahala mo. Uy, hey, hinil lang. Mahubog Gusto lang ka. lagi kong mahubog. Gusto kong malimot sa kalibutan. Ain mo ko. Kinuha ko. Kinuha ko. Joseph! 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 Hi. Good morning. Joseph! Nga naman nagsama tang ubo. Usay buti pa sa bukini. Unsa? Trish, managsamat ang nakubog. Ug natimtal ta sa usag-usa. Unsa? Nga nagwa ka man mauli kagabi eh. Diin ka man dahil makatog. Dito ko nakatug sa ilang Noemi, ma. Nagsigig panawag si Norbert nako. Kaya nabala ka siya nimo. Di ko no ka makontak. Di gid bitaw ka makontak. Kaya bisag ako nanawag ko nimo. Wag gid ko makakontak nimo. Na-drain ang akong cellphone kagabi, ma. Saro, wa ka gid baka-charge. Nahubog mi si Noemi. Eh, nanawag na sa Norbert nako ay. Oh, nawata ning akong cellphone. Tubagan ning imong uyab. Kaya mag-andam kong init nga kape aron makainom ka. Salamat, ma. Hello? Hello, Tricia? Are you okay? Di mo kagabi eh. What magi ka magkontak? Di ka magkontak ni mama ni mo. Nabanag ko ni mo. Nag-inom mi si Noemi. Na-drain ko. Wa ko magkabantay nga. Dead bat na ko. Nahubog man gud mi. Unya nakatuog. Buntag na ko na kamata. Mao nga, ipauli na ko. Namakag maga. Namakak? Nga nang makakong ko. Bisag manawag ka pa ni Noemi. Nagkasunod din ng gabi ba? O sa sisong gitawagan ko na hain ka. Kaya dili ka magkontak. Oh. O kung siya kalibutan mo na asa ka. Ha? Ayaw na lang pamangkag na ko. Bastado ka na. Ganun magkaka. Sultihin na kung diin ka. O kung kinsay ka o pa ni mo. Kaya kayo magkadawat ako. Kontakin na akong magkakan mo. Oh, ano mahila ka? May problema ba? Nakasa ko ni mo. Unsa? Wala ko tuyo Nahubog ko. Nawa ako sa akong kaugalingon. Huwag natintal ko. Nakasa ko ni mo. Sorry, I'm sorry. Dali na mo tuyo nga pasakitan ka. Pero nasakitan ko. Tanan ako nagibuhat para ni mo. Para na to. Isalig na ko di ba akong kinitaan. Alas tanan ko silong padahan ko ni mo. Ipalit pag yuta. Para may tukuran tos atong bahay. Kunya ibawag na ako. Ang pagtayo na ako. Sorry, Norbert. Wala ko tuyo Pasayluain taon ko. Hello? Hello, Norbert? Hello? Norbert, magsulti na ta! Norbert! Madali ko makadawat nga mawahan ako si Norbert. Dili. Ano nagpakasa ka man sad? Iduo ko ni mong anak ka. Kung nagpuyog ka palang unta sa bay, ipaundang ka niya og trabaho kay siya rin mag-igil sa tanan nimo. Salig siya nimo. Ipatintal ka gid sa lain. Ang akong pagbasol, ma. Nagbasol ko. Kinahanglan nga magasulti pa mi si Norbert. Mangayo kong pasaylo niya mag-usab. Dili na ko magpagkasa. Dili na. Giputol ni Norbert ang pikas linya. Mauna ka itong katapusan na mong panagsult. Wala kay siya manawag. Ako siyang i-communicate sa chat, sa social media. Wala kay siya i-reply.
Hangtod, ngayon akong giblock sa tanan niyang social media account. Dili na sad nako makontak ang iyang number. Dako kaayo nga akong pagmahay. Giusikan ko ang lalaki nga matbuot nga nagpahalak. Gilikayan ko na si Joseph, apan uwahi na ang tanan. Siya ang hinungdan ko nganong nakasako kang Norbert. Tani mo Norbert, I'm so sorry. Dini na lang ko kuto. Daghang salamat sa pagtaganin ning akong tampo. More power sa RM. Yung adlaw kanyo tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran, ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra at ni Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalag ko ninyo sa pangan nga Jade. Ungkod ang panuigon ug taguan na lang pod ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga dugay na nga gitikad ug gibantayan sa akong amahan. Aron ninyong masabtan, mao ni ang sulti sa akong amahan ako. Ingon ini ang mga panghitabo. Mo ba pa? Oo, purya tandog sa iyang kalag, no? Buutan tong tigwa nga, Ang original nga tagiyan ni Yuta nga atong gibantayan. Kay naluoy siya namong mama nimo nga nagkalagyo. Kay ako, dito man ko sa Cebu magtrabaho. Apan, gikuha gyud ko niya og Cebu, pag-ingon sa imong mama nga, wa ko ikaplite. Kay lagi, patabang-tabangon ko niya og tikad ni Yuta. Tuig 1986 pa to. Kami ra yung duha ang nagtrabaho ni Yuta. Dako magutog salig na kong tigwanga. Eh, di man sa kubarumbadong pagkatao. Kiingnan gani kung puyo lang mo din hiya, Sexto. Why bisan kinsa nga makapapahawa ninyo din hi. Buutan itong tigwa nga pa, no? Buutan kayo, Uy, sama kabuutan na to. Dili to daw namo ni mama nimo. Dako to gikatabang sa pag-eskwela ninyo. Kayo, unsay akong ihangyo niya, o mubalib ako, di magato mubalibad. Kung dihang sakit to, si mama gyud nimo ang nag-atiman ini hangtod nga namatay. May anak man tato siyang laki pa, si Richmond. Pero nganong dili man kini may gisaligan aning ilang yuta? Ay sus, forbida tong Ritson nabot lang. Pagkabadlungon niya itong mata. Ganun na nga, magsugilo na ko ang amahan ato tungkol sa konsumisyon niya sa iyang anak. Kay nagumon man is ginadiling drugas. Giingon man gani nga, mao kani nagunay og patay sa iyang asawa. O naa sila'y anak, si Earl. Tuan ni siya gida sa iyang iyaan nga igsuon sa iyang asawa. Kay di magyud kasaligan karon. Di magyud kasaligan si Richmond. Lisod naman og dagan sa utok. May edad naman tato siya kay kami ra maguto. Pareha ra may edad. Pero wa gyud panglantaw sa iyang ugma. Labaw pa man kagubot og kinabuhi sa mga dato pa, no? Aw, mas maayo pagutang pobre kay malinawon og malipayon man ta. Bisan daginuton ang atong panudlanan. Pero bisan pa, makakaon man sa tarong tungod sa abot ni Yuta nga atong gitikad. Mao nga, bisag wa na si Manolo, mapasalamaton paghapon ta nining pamilya kay nisalig maghihapon sila nato kay tayo mag-ugmad nining ilang yuta. Wa man sila ikamahay nato kay naghatag man ta nila sa hustong bahin sa abot nining yuta. Nga karon ang anak ug apo na ni Manolo ang nakapahimo sa abot nining yuta. Asa si Papa ni mo, Jade? Wala dakitan man to na kung nagkuha sa iyong sundang, ma. Basig mo to sa iyong uma. Ay, pastila ni balita. Uy, Ha? Kay nga ron di, ma. namatay man ko na sa Richmond. Ha? Ang anak ni Sir Manolo? Oo, ang bugtong anak ni Sir Manolo. Uy, kay nga naman ko, no? Na, wa sa ko kaklaro kung sa detalye siyang kamatayon. Ay, lagis Papa ni mo ba? Isultihan ko siya bahay din eh. Resulta na sa iyang pagkabadlungon. Unsa pa? Kaniya to pa ka na si Richmond nga nagumo na sa ginadiling drugas. Niabot na gyud niya ang iyang katapusan. Unya, kinsa nang nahatagan na to sa bahay sa abot aning ilang yuta. Napatay naman ang bugtong anak ni Sir Manolo. Ang bugtong anak kasab ni Richmond, ang apo na ni Manolo, si Earl. Mao gato ang sugilo ni Papa nako bahin nining pagtikad namo nining yutaa nga among gipuy-an karon. 1986 pa nga siya na ang kaabag sa pagtikad aning yutaa sa tag-iya nga si Sir Manolo. Maong diyang namatay ang tiguang, ang akong amahan na ang gibinlan ining yutaa. Ug diyang namatay ang bugtong anak niini nga si Richmond. Ang abot sa yuta, adto na namo ipada sa bugtong anak ra usab niini nga si Earl nga tuan na ubos sa pagatiman sa iyaan niini. Ug nang labay ang mga katuigan, nabalitaan namo nga may gikaipon ng babae si Earl. Ug unya, Di man gid kasado na si Earl ug ang iyang babae nga gikaipon karon. diin masaka ng balita ama oy. Ay sa caretaker god sa dakong bahay nila Sir Manolo. Sisiyat pa. Kay mo man nakasaga kun sa balita ni Dong Earl sa syudad. Kaysa dinhi patos Dong Earl, si Isyat pa yung nag-atiman atong bataa. Ilabi na dihang namatay ang inahan ini. Apan pag high school na, gikuha kini sa iyang iyaan kung gida sa syudad o dito motiwas sa pag-eskwela.
Pero masakiton masakunod tong bataa. Mura kunod tong masakiton og kasing-kasing. Sukad nga namatay ang inahan kay sige lang kagool. Di sa lalim tong nahitabo nga kamatayon sa iyang mama gud ma. Mao. Kung ambot ka ken guin sa paggamit sa Manolo yang katigayunan nga nakalingkawas pa man si Richmond sa maong sa laod kung nakagawas pa sa pisuhan. Pero patay lang gihapon tungod siyang bisyo. Luuyar bitaw gid ni Earl no. Pero maayo kay naminyo na siya ma. At least may matawag na siyang iyang pamilya. Padi lagi kasado. Pero may umaabot na silang anak. Ay, daotang balita. Unsang balita pa ba? Patay na kuno si Dong Earl. Unsa? Oh, Uy, Sixto, kaya sila matay. ay si Dong Earl, wa na gyud makagwanta sa iyang sakit. Mao ba? Ay, Ginoo ko, Diyos nga maluluyon. Namatay naman lang si Dong Earl nga wa ta makatipta niya balik. Ay, ato na lang iampo ang iyang kalag. Stilan kining babae, no? Dali ra gyud kapangita og lain. Gano ka pa? Kisabay buti mo ipasabot. Ay naminyon man kuno sa lain ang kalib-in ni Earl. Oh, patay na masab si Earl. Pila naman sa katuig siyang patay. O batanon pa man sa nababayhana. Aw makakita pa ginaglain. Pero matod pang isyat nako. Bati ko nig batasang babayhana. O nagpahibao ko no nga muanhi dinhi ng babayhana kay makiksulti ko no nako. Ha? Ngano makisulti man kuno siya nimo pa? Aw, maayo kay nakailan mo nako. Nga ako ang kanhing kalib-in ni Earl. Og kini, mao ang among anak babay, si Shane. 4 anyos na. Usman ko, anak kini ni Earl. May anak mi. O kining bataa, mao'y sumusunod sa katigayunan sa pamilya sa iyang amahan. Lakip na kining yuta ang inyong gitikad. Og ni ako, aron sa pagpahibaw ninyo, nga papahawaon na tamo dinhi, kay ako na'y mupuli sa pagduma ni ini. Unsa? Galit kami tunga sa amo ang kanhing kalib-in ni Earl. Og nagmando namo nga papawaon nami sa yuta nga among gitikan. Kay di ay sila na kunay muduma. Siyempre, nakiglalis ang akong amahan. Kay 34 katuig ng akong amahan nga nagatiman ining yutaa og daghan na siya mga gipangtanom. Og ang sulti sa babay nga dili mi pahilabton sa mga natanom ni papa nining yutaa. Dili masaingon nga among ilugon kining yutaa kay nahibaw man ming dili kini amo. Ang amo lag unta nga amo kining i-preserve para sa bata aron kun maligal na ang edad niini. Mao kini makapahimo sining yuta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang akong amahan daghan og natanom nga kahoy nining yuta sud sa 34 katuig niyang pagtikad niini. Wa ba di may katungod nga moputol sa mga kahoy kay ilan ang bawion ang yuta? Ikaduhang pangutana. Ang mubawi sa yuta, live-in lang sa apo sa original nga tag-iya ining yuta. Dili gyud kasado. Ug gani, aminyo na kini sa lain. Apan may anak sila nga 4 anyos babay. May katungod ba siya nga mupuli og duma o mupapahawa namo nga dugay naman ming nagtikad ining yutaa? Katulog pangutana. Kinsa man gyud ang mas may katungod ining yutaa karon? Nga patay naman ang original nga tag-iyan ini nga si Sir Manolo. Patay na usab ang bugtong niyang anak nga si Richmond. Patay na usab ang bugtong anak ni Richmond nga si Earl nga apo sa original nga tag-iyan ini. Ikaupat o katapusan. May nag-ingon namo nga unya na kuno mi mamahawa kung bayran mi sa gidugayon nga pagpuyo o pagtikad namo ining yutaa. Tinuod ba nga pwede ming mabayran ini? Mga pila masab kaha, unsaon man pagkwenta, palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jade. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan o kauban. Ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ha mga suking tigpaminaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto medikal, legal, personal, emotional, behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga, mga problema nato sa ato ang kaugalingon, ato ang karelasyon sa ato ang pamilya, sa ato ang higala. In town, mga sukintig paminaw, og naan ninyo diri nga naminaw, nga feeling ninyo, wa na gyud tay pag-asa, padayon lang paminaw sa ato ang programa, makakita mo, makarealize mo, nga daghan nato, halos kitang tanan, naay mga gisagubang, naatay mga giagian nga problema, way exempted, mo nang di ta mawagtangag pag-asa. Di ta maghuna-huna mubuhat og dautan sa ato ang kaugalingon, kay mas lami ra gyud ang feeling, nga inigmata nato buhi ta, bahalag inigmata nato, wa ta nalipay sa ato ang katapad, way sud ang kaldero, wa pay luto, nabuhi ta buntag sayo, ay sige lang, dasig lang, smile na lang gihapon, ang kanang alburuto na to, kanang sapot nga nakagubas ato ang adlaw, kalimte lang na, oy, no, paminaw lang mo sa ato ang programa para malingaw mo, di ba? Og, pwede ginin ninyo ipadain nyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Muna atong email address.
Naa sa tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo, no? Naminaw na to karong adlaw. Regards, hello, ug shout out sa mga nibalik nagtrabaho o kinaot-unta, nag-social distancing mo o wa mo kumpiyansa. Ang ato ang face mask, unsa man, nagdunghay na or gitarong na natugtabo ng atong ilong ug atong bakbak. Ting ato na nang gipasaya-sayak. Ang atong face shield, nanas atubangan or gihimong headband, pastilan, be, kinsa man din haron. Check, tanaw na to. Kabalo manggod mo, ang kaning mga face mask, kaning mga face shield, kanang alcohol, kanang pagsige natong panghugas sa kamot, maugid na yung mga basic, simple, sayon nga mga buhaton kontra COVID-19 nga pwede na to masalbar atong kaugalingon, pwede po na to masalbar ang ubang tao, no, nga masakit. So let us all be responsible. Daghan kaayo kong makit-an, no, kanang mugawas ko, usahay mugawas ko sa balay, daghan kaayo in town na asdan nga magtambay, manggawas, unya, di mag-face mask. Ang uban na ato'y face mask, pero gidunghay, gibitay, gibutang sliog, kay wa tabuni ang bakba ug ang ilong. Ang purpose sa face mask is para dili ta mo spread kay droplets, laway, hangin, gikan sa ilong o gikan sa bakba, matransmit ning sakita. Padungpod sa bakba, padungpod sulod sa ilong, din hapon na nato malanghap ning sakita. So mauna, protektaran yun nato atong kaugalingon. Punto legal ta karong adlaw, ato ang letter sender, atong tawgon sa pangalan nga si Jade. Si Jade, gipadani niya yang suwat sa tuang email address, katong suliran_612@yahoo.com. Iyahang suwat, kabahin ni sa yuta nga gitikad sa iyahang amahan, sulod sa 34 na katuig. Sa yuta sa ilahang gipuy-an karon. Gani, daghan kano kaayong mga tanom nga kahoy ning yutaa, katong buhi pang original nga tag-iya, kato si Manolo, maugyod to'y nagkuha sa iyahang amahan. Aron, maoy makatabang og atiman anang yuta. Og nag-ingon ang tiguwa nga papuyon lang sila aning yutaa og walay makapapahawa nila. Pero namatay naman tong tiguwang, namatay na sad tong bugtong anak katong si Richmond. Namatay sad ang bugtong anak ni Richmond katong si Earl, 34 years na good, no? Apan sa wala pa mamatay si Earl, naa niya siya ka-live-in. Og nakaanak sila og babae nga 4 years old na karon. Ang problema nila kay kaning ka-live-in ni Earl, kalit lang ning tunga sa ilahang dapit og nagmando sa pagpapahawa nila kay siya na kuno ang mupuli og dumala. Minyo na ang maong babay sa lain. Okay. Unang pangutana, ang akong amahan daghan na og natanom nga kahoy aning yutaa sulod sa 34 katuig niyang pagtikad niini. Wala ba diay ni katungod nga muputol sa mga kahoy kay ila nang bawion ang yuta. Okay. Kamo man no ang nagpatubo, nagtanom anang mga kahoy, no, pero ang tag-iya manggud ana is ang tag-iya gid pud sa yuta kay kaning mga tanom naka-attach man na siya sa yuta. Unya ang movable nga naka-attach sa immovable, no, which is kaning yuta, mo follow man na siya sa principal, so adto gid na siya papunta sa tag-iya. Pero isip mag-uuma og nagtikad ana, wa pud na mag-ingon ang balaod nga tiway or thank you lang mo. No, naapod mo'y katungod pod to some extent anang mga tanom kay kamo may nananom og nag-alaga ana. Gani but huna-hunaon, no, labi na kung classified ni siya as an agricultural land, wa man kaitak kasuta kay wa man sa suwat kung agricultural land ba ni, posible nga basin ma-consider gani mo as tenant anang maong yutaa. Pwede nato na siya mapangutana og masusi sa Department of Agrarian Reform para mas maklaro og mas tinaw pod ang issue kung saop ba mo, makonsider ba mo as saop or tenant kay mas dako pod ang inyuhang makuha nga katungod sa maong yuta. Labi na nga akong pagtanaw, nagtikad mo, ikaw gimo ang pamilya, nagpuyo mo, nag-share mo sa ani or sa abot sa maong yuta, musuod gud mo sa qualifications, isip usa ka saop or tenant. Okay, so palihog lang tagsuta or pag-clarify sa DAR. Ikaduhang pangutana, ang mubawi sa yuta live-in lang sa apo sa original nga tag-iya aning yutaa. Dili gyud kasado ug gani na minyo na kiniglain. Apan may anak silang 4 anyos nga babay. May katungod ba siyang mupuli ug dumala ug mupapahawa namo nga dugay naman ming nagtikad anang maong yuta. Okay. Now, naay katungod ang anak. Gani kay
as an illegitimate child. So pero ato pa pud nang tan-awon basi naa pa poy legitimate heirs lain, no? Bugtong anak baya ni. So tan-aw na to wa na bagilain, no, nga makuha nato nga mga sumusunod sa maong yuta. But ang katungod ra gyud nga mapunta ngadto dili mapunta sa babay sa katong ka-live-in ni Earl, pero ngadto sa bata, no, illegitimate nila, pero isip usa ka guardian. Now, dili sad siya basta-basta nga mutungan na lang mutumaw, kinahanglan pud niya ideklarar ang bata og iyang kaugalingon as guardian ug ang bata as na sole heir, kinahanglan sad siya og court order. No, kay di man pwede nga siya lang nga mukalit lang siya tumaw, ayaw dayon og sugot unless na ay court order declaring na heirs ang bata ug siya ang guardian sa heir kay minor child pa. But again, ato nang i-reconcile ha, atong appeal o consider ang imong katungod isip tenant mo nang moingundog ko nimo nga kinahanglan gyud ka moadto sa DAR para ma-define nato ang imuhang katungod, no, kabahin sa pagtikad nimo sa yuta. Okay? Ikatulong pangutana, kinsa man gyud ang mas may katungod aning yuta karon nga patay naman ang original nga tag-iya nga si Sir Manolo, patay pud ang anak kato si Richmond, wala na pud ang anak ni Richmond katong si Earl nga apo sa original na tag-iya ni ini. Okay? Wala, like I said, wapod ko kakita basin manggod nga naapay igagaw, no, nga sa igsuo ni Manolo nga pwede na tumatan-aw to be a legal heir, because if not, then mahugyod nga ang bugtong anak who is an illegitimate child might be the one nga makapanunod anang maong yuta. Pero sa pagpanunod manggudbud sa yuta, kauban pod ang ilahang pagrespeto sa imong katungod in the event nga naagyo di ay kay right isip tenant anang maong yuta nga ma-entitled ka to a certain portion of that property nga angay pod respetaran kung kinsa ang ning sunod anang nga yuta. Okay? Katapusang pangutana, may nag-ingon namo nga unya na kuno mi mamahawa kung bayran mi sa gidugayon sa pagpuyo o pagtikad anang maong yuta. Tinuod ba nga pwede ming bayran ini mga pila sa bugunsaon pod pagkwenta? Okay, mauna ang purpose nga niingon ko nimo nga dapat moadto ka sa Department of Agrarian Reform. Kay sigon sa akong giingon nimo, while na ay katungod, no, perhaps ang katong bata under the guardianship sa iyahang mama who was the live-in partner, naaman sad kay katungod isip saop, no, either a share, bayran mo, hawa na lang mo, or matagaan kagbahin pod sa maong yuta if in the event makonsider gyud ka as tenant. As to the amount, depende na kung pila pod kapunuan imong natanom, depende pod kung unsa kadako ang yuta, no, magdepende na siya. Dili ko kasulti as of the moment kay wala ko specific nga detalye. Mas maayo and usbon nako, like I said, nga moadto ka sa Department of Agrarian Reform para masuta og ma-check gyud pod nimong imong katungod og kung unsa poy pwede nimong remedy karon nga gipapahawa namo. Okay?